Padagat na pud ta kay katong niagi nag swimming pool man ta. Oh, kani te. Muna akong ganahan te. Blue pa jud kay tubig oh. O gani no. Bo, ayos juga atong beach nga napilian bo kay blue kayong tubig oh. Uy, William. Saan man ang purma nimo nga mo man katong nasa Plants vs Zombie? Sparkle man gud ni. William, dili na sparkle, snorkel. Uy kuya, kanang patisting ako ana be. Suyaon jud kini bataan yung. Di ko oy kabawon mo baba. Kuya ba dalo man kay ka. Ang pagkuya mong duha. Away na pud mong mga bata mo panglumsan tanon mo. Kaysa, asa naman pud si Anjo? Eh, yati kun si Anjoy asa naman pud to ning adto? Gani asa ka to? Hala, naguna-unag ligo. Oh, lami nga sa dagat oy. Yati kun si Anjo oh, naguna-una na wa pagay ta kabayad og entrance. Wala pa ganit ka-plaster sa atong mga gamit. Tara, ligo ta! Uy, ginoo ko ng mga bataan ni pasagdira na. Gusto mo nilang tubig diri oy, parat man kayo. Magani kuya no, murag dagan siguro kay kasing gibutang diri ah, kuya. Uy, mga ignorante. Ah, mo dagat nga dili parat. Dito sa among likod sa balay, na may dako king kanal, di man lagi to parat bi. Tunto jud ka. Kanal man to, dili mo to dagat. Basito-sito po ni si Bantoy oh. Sabad diha, sige mo glalis oh. Ano na lang oh. Lumatag lang oy. Tara. Oh, sige, sige. Linya, linya. Unsa na po'y trip ani nila lumbaan lang oy. Oh. Sagdi, ragud na sila bo. Tanawa, ragud na sila. Oh, lingaw kaayo. 1, 2, 3, go! Si may untag malingaw niya akong mga manghod diri boy. Ano di man malingaw nga naman sila sa dagat. Naalagi niya naman pud mo manghod palaway kayo. Tapos magkasundo ra lagi na sila. Malingaw mo na sila oh. Ay, una ka! Una lang Japan, mulaway ka na ismog. Pataka lang man mo nga. Nilangoy mo ko pa dong yan, ibalik lang ko dayon. Ya ya ra si Jikoy oh. First daw siya, wa mo gani siya nilihok nilangoy. Ikaw ba pwede kay ka pasagdi ra gud na sila. Burit-burit mo taon sa kasamarin. Ilom na koy. Ya ya ranaong nimo. Ilom mo. Ani na lang. Lumbaan ay tag kuwag isda. Oh, sige, sige. Taon ako sparkle o gamit oh. Ngita pero sila isda may kadakop mo wa mo'y pukot. Piyansa ka, basin dig makadakop na sila. Kene, kay magamit na yun na akong sparkle. Pisi-pisi, asa na mo? Doon naman din eh. Hala, isda oh. Pula isda ni sa bato ba? Lah, danlog ako tamakan. Ora isda lagi ni ba? Nya. Nya. Wa na mo. Oh, wala na mo. Wala na mo. Tuwara na malik na unsa kay mga kuhaan ni ba? Oh, kaniya, nakakuha bug ko. Natamakan ra nako. Nga ako gyud kay gikuha na ko sa lalom kay gigamit ako akong sparkle. Nya ako ah, kay pula man ni isda ni sa bato. Ay sos, wala man na inyo ay. Ako ah, kay pagi. Ako ang napaakan. Sos, mailan ra man niya burit-burit karon. Ano lang, lubaan natin ipakita. Sige. Sige. One, two, three, go! Hala, kuya wag mga nakuha nga isda oy. Eh, anong boxer man ka Jikoy? Ala, anong nabunot man eh? Glasgow. Pero na chinilas man eh. Bantog ra islahid oh. Piskot abi na ko isda sa bato kay pula mo gud ba? Spartan man din eh. Yati. Pagi mo ni ni habay nganong naibo man ning boxer? Yatian nimo kuya oy. Kinsa man ang boxer? Iuli na. Yati, tesa ko be. Be, sino be? Yati. Ako wa man ning boxer. Oh, wala na siya. Oh no. Taka ram ng game kay buang ka. Bantog ra pagpaak nako parat-parat. Piskot ka. Abi na kong bukya to kay na. Ikaw ang dumikit-kit pang itlog ha. Iyak!